bugas sa mga bayot, gabi pa na ako ning gihumulan. Napay sobra-sobra sa among bugas atong minuli mi sa Pilipinas. Hantod karon na paghihapon ning bugas sa mga bayot kay wa na ko ni gidungag nga normal nga pagkadungag nga parihara sa puti nga bugas mga bayot kay ako ni siyang dungagon nga parehas na ko atong mga NFE o mga broken nga rice mga bayot inighaon na ko ani mora naghapon og tipasit di mong kanon mao nang aron dili ni siya masayang mga bayot ako ni siyang gabon karon og puto mga bayot. Yes mga bayot og naay puti nga puto na apoy lagom-lagom nga puto. Atong unang pagbuhat nako sa puto mga bayot ako gyung gilantaw ang mga nawong sa kumakagupaw ug unsay porma ang pagkaon nila sa puto nga bugas mga bayot kay karon pa sila nakatagbo atong mga panahona mga bayot og kanang puto-puto bangay na ani mga bayot kay garaan nilang ibundak anang ilang lamisa mga bayot mga sagbot biya o mga kumpay unya og mga pingapi man gani na sila mga bayot ang ilang ibutang anang ila ang lamisa mga bayot chocolate og dili cake. So ako na ning sugdan og panghagbong ning mga powder diri mga bayot aron mahumanan ako ra din ang gibutang ng powder coconut milk din ha sa yahong mga bayot then atong butang ag tubig then ato na siyang i-mix mga bayot. Kaning powder milk ka mga bayot gikan pa ni sa Pilipinas nakaingon ko kanya adto og magic sarap ni siya pag abot nako diri mga bayot paglantaw nako gibasa nako mga bayot powder coconut milk di ay nagingon og kinahanglan gyud natong basahon before nato kuhaon ng product nga atong ganahan. Pero why angay kamahayan mga bayot kay nagamit ra man gihapon ako na dining gipausap ning bugas aning machine mga bayot no then ituyok-tuyok ra nato na drag unsay angay tuyokon kay aron mga dogmok na dinha sa sulod mga bayot feel nako kaning blender mga bayot gikapoy galugos og lihok mga bayot o galugos og tuyok sumililabay ang pipila ka minuto mga bayot ako na ning ihuwa dinhi sa ato ang mahiwagang bowl mga bayot kay diri nato ni siya timplahan mga bayot. So ato na ning ilono ding ikaduhang sandok mga bayot kay aron mahuman na nato ni dinhi og pagaling. Nakahinomdom ko kaniadto makagama lang mi ani sa amuha og kalag-kalag, birthday og nay mga okasyon sa among panimalay mga bayot makagama mi aning mga kalanuna. Unya sigon pa sa ako ang ginikanan kaniadto kanang bugas nga inif ilami daw kaayo gamon og puto nga inani ba kay kusog ko na motobo. Human og galing tanan mga bayot ako na ning panghulugan dinhi sa atuang mga seasoning ihulog lang nato ng yes din ha asukal, yes powder og gibutangan nato gamay nga butter mga bayot gitunaw na ko na daan sa kalayo diser na ko gibutang din ha kayo ako ang ibutang yun ng whole butter din ha mura siya og sibo sa baboy nga gapilit-pilit anang kadaplinan kutakutawon lang nato dira mga bayot aron malanay yun ang ato ang gipang bundak nga mga ingredients mga bayot. Leave sa din ako nig 1 hour mga bayot kay aron motubo gyud milabay ang usa ka oras ako na ning giandam ning ato ang yahong-yahong diri ang ato ang porma-porma sa ato ang puto-puto ba mga bayot din atong ukay-ukay o nig makaryot ning ato ang gihulat nga putohonon. Atong unang pagkaon sa ako ang mother-in-law ani mga bayot miningon siya og mura ra kuno pod og test og kanang cakes ba. Unya kanang ikaduha na ko nga luto-luto na ko karon mga bayot ambot ka og unsa na pod ang iyang i-compare nga kalan-on nila dire aning putahia. Gitayman na ako ni 15 minutos mga bayot milabay ang 15 minutos tarang gituslok-tuslok ni Celestina og mao na ni mga bayot galiki-liki pa mura og giil ninyo ning akuang putahi mga bayot kay murag uga pa sa kang manang charot lang bitaw mga bayot oy hintubo gyud siya mga bayot may panisya kahintubo pa pero ako ang ilong wa nagyoy pag-asa. Bitaw-bitaw mga bayot sa kadugay na kung lantaw-lantaw aning putahi ang mga bayot nakahinomdom ko og porma sa Pudgy Bar ba mga bayot kay ani magyud porma mga bayot ambot lang ka ang lasa mga bayot og pariha baghag Pudgy Bar gihapon og lasa mga bayot testingan tani. So dire ra nako tapos na kong favorite si mga bayot no salamat sa inyong paglantaw og palihog og subscribe sa ako ang YouTube channel mga bayot kay naghinam-hinam na kog mukaon ani ako ang giloto so bye-bye.